Hi everyone! Sa karon dayong adlaw gitudloan mi kung unsaon ang proseso sa paghimo sa haplas ug ang proseso sa pagluto sa syrup nga tambal sa ubo. Ug gipaila-ila ni Ate Marites ang mga bisag unsang klase sa dahon nga mokabat sa 38 ka mga dahon nga pwede himuon nga haplas. Human sa orientation ug paghatag sa instruction gisugdan na sa mga kaubanan ang mga tasking sa processing. Ang uban nagkiskis sa mga lawas sa Madrid de Cacao ug ang uban nagtagod-tagod sa mga dahon-dahon. Ug ang uban usab naghinlo sa mga dahon nga para sa syrup. Ug syempre giredy pud ni Ate Marites ang iyahang lutuanan. Ug mao ni ang mga klase sa dahon nga himuon og haplas. Human sa pagluto ug pag-itos niini, gipuga, gisala ug mao na kani ang resulta. Gibutangan sa mga essential oil, gipabugnaw ug ready na para sa packaging. Ug sa laing bahin gisugdan na usab ni Ate Marites ang paghimo sa syrup para sa ubo. Mao ni ang mga dahon nga gilat-an ug ang sabaw niini mao'y gihimong syrup. Ug sa nabugnaw na ang syrup, ready na para ibutang sa botilya. Ug gimix na pod ang mga essential oil para sa haplas.